Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Maris, 26 anyos, single, taga Bukidnon, Mindanao. Punto medikal kining akong suliran, aron inyo hisabtan, ingon ining mga panghita po. Hoy, kagabi na aron? Ngano nang labag ko taon ka diha? Ay, mas ganahan ko manglaba nga ingon aron maoy, kay dili ko mainitan. Dili mainitan pero matunogan sad ka. Uy, barog na diha. Unya na natiwasa kay tingal panuhod. Sakita sa kung may ribs tapit, uy. Mares, wa pamanggod ka mato. Hindi pa ko makatug, ma. Ano sa nang naong nimo? Sakit manggod akong may ribs tapit, ma. Mao na akong giingon nimo. Tingalig na tunogan na ka. Nang laba manggod ka nga gabiing dako. Ay haplase lang na didto. Naihaplas nga mo sa among kwartong papa nimo. Sige na. Kumusta naman? Nawa na. O ba, nawa na. Ay panuhot ra gyud tingali to ba? Sa sunod, ayaw Maayo kay dili ka busy ron. Ug nakahigayon jud ka sa pagkikita nako. O, mahal. Nauman naman kog lapa. Mahal. Kalos naman jud ka ta magka-baby sa? Gusto na gyud sad unta kay ko nga magka-baby ta. Pero nahibaw na baya kang maglisod gyud ko kay doon ako'y pikos. Paabot lang ta anikod kung kano sa tahatagan. Akay, Mahal? Okay ra ka? aray, kalit magsakit akong uwi. O tingalig kuwang kas tubig. Unsaon nga, perti magong inita rong panahon na. Tara, manginitag ka pa rin. Okay na ka? Dili pa, mahal. Mas misakit man hinoon. Unsa? Tara na. Ihatod lang kas inyo. Pahaway lang usa kay tingalig maunsa ka. Tingalig mablos na ka, mao nga naglabad ang uni mo. Usara ba na sa simptomas? bitaw na. Dili ka kamabdos. Uwi sa kumahibaw, ma. Pagpalit og pregnancy test aron masiguro nato ha. Ako na lang palit. Ay, hindi ba ikaw... Sorry, mahal, ha? Mahal. Okay ra, oy. Sige lang. Paabot lang kita. Sige na. Bangon na diha be. Shh, Maris, unsa man ka? Matugnaw kayo. Unsa? Gilantan ka? Uy, init man kaayo ka. Stila ni mo bataa ka, uy. Akong pahibaw unsi uwi. Oh, higo pa ning sabaw. Maayo ni kainit pa. Salamat, mahal. Mahal, laom na ba ng mata ni mo? Saan nga di man gud ko makatug og tarong? Anya, ikaapat na pagyudrungon nga adlaw sa akong hilanat. Kung adlawan, maoki-okay na akong pamati, pero mura kong takigan inig kadlawon. Unsa? Pa-check up ka. Imnan ko lang ni paracetamol, mahal, uy. Tingalig mawala ni. Layo ba yung hospital gikan din sa ato? Ang ako ipa-check up, ipalit na lang na. Niinom na kag tambal. Oh, ma. Unya nga nung murag wa man gyud na mulurang imong pamati sa akong tanaw. Hambot ani mo, uy. Feeling gani na ako murag may vibrate ang akong duha ka paa. Anya, puy-puy. Unsa? Uy, naunsa man ka di ay ka? Usahay sa feeling na ko, managmagnam ang duha na ko katiil. Ginoo ko. Pa-check up na lang ka, anak. Gusto gyud unta ko, ma, pero ang kitip lang daan, mahal na kaayo. Maris. Mausab yun yung problema na ako din sa amo. Kay layo ang hospital din sa amo. Maong nakahuna-una na lang ko pada og suwat kay tinilig doon na mo ikatabang nako. Unang pangutana,
On and off ang akong hilanat. Unsa man ka ni? Angay ba kong mabalaka ini? Ikaduhang pangutana, usahay murag namang akong duha ka tiil. Nabalaka ko kay tingali unsa nini. Dili ba ko kuyaw nga maparalyze ani? Ikatulong pangutana, usahay maka-feel sad ko og sakit sa may ribs dapit. Unya, magpuli-puli pa yung sakit ang akong waog tuong bahin sa dughan. Unsa magyud ka aning akong ipamati? Panuhot ra ka ni? Ikaupat o katapusan, doon na say mga gabi nga dili ko makatarong og katog, kay murag na ay magbara sa akong ilong, unya dili ko makatarong og ginhawa. Og inikaadlawon, murag kong malipong unya kasukaon, pero wa man say mo gawas inigsuka nako. Unsa man tambalang angayan akong ingon, ug unsa mang pagkaunang angayan akong kanon o angay na akong likayan, palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong soliran, Maris. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usaman ako ka medical doctor o sa ka psychiatrist o sa ka drug addiction specialist. Ako motambag sa inyong mga problemang punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi, daghang pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dire ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong magkutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga he who is not courageous enough to take risk will accomplish nothing in life. Mao gina ang pinaka-risgo kuno nga may tabo sa atong kinabuhi kanang dili ta mo take og risk. Udi tabo suway ba? Mao gina ganahan ko ani nga saying para ra nag mo take kag board exam katos mga estudyante, dili ko mo exam kay basig mahagbong ko. Pag decide mong di na ka mo exam, 100% hagbong na ka sa pagpasa ni budi ka mo exam. So katong way surte, di ba pasabot nga mas bugo-bugo ka kaysa uban na daghang mga factors i-consider nato nga mo pasar ka o di ka mo pasar sa exam. Dili lang ang imong nebalan, say kanang imong penmanship nga di mabasa ang uban katong mo correct sa imong papel, correct ka mong answer. Wrongan na lang kay bati imong agi. Ban po na poy uban nga during the examination time na ay mga medical problem, gilanta, naglabad ang man these are factors to consider. So katong mga way surte, wait till next time good. Usab good. No, there's nothing to be ashamed of, no? Ay nga ane magini, na among gyud tay katong mga tao nga dili mo kaapsitar og mga inunta kapakyasan, o to dili mo sinso sa kinabuhi. Sinangla mo akseptar ta nga mapakyas ta, mamaparo ka din, matindog. Hindi kay, matumba ka din na mo tindog, tuog na naman ka. Hindi, tumba ka, tindog, mapa, niya, dagan na sa kusab, simpaday sa unahan, matuman ang imong gusto. Alright? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Maris. 26 years old, taga Bukidnon. Punto medikal ang problema ni Maris, no? Sabay mga taga Bukidnon na kung kaila. Maayong pagpaminaw dyan ni Dr. Leo Ramirez sa Bukidnon, mga Dinsing family. Nung doon pa bang ko ni Elizabeth o ni Evangeline Dinsing. Matugkin sa na yung mga apelido ninyo ko, nga minyo na siguro mo. So na mga taga Bukidnon ni siya, no? Di pa ko limot di ay ni Leo Rica Blanca diya sa Barili, no? Maayo kanis Leo mahimog lamisa ay. Thank you very much Leo kay nindot kang lamisa imong gimo. Kamong ni Tito Xiao diya sa Labangon, sa Alopes Labangon. Thank you very much Tito Xiao. Og ni tubangan ako mga taga-Buntok Southern Leyte, si Nati Garvez, Risa Signar, ug si Danilo Codal. Lingan naman ni sa Buwak. Ayong majong pagpaminaw ninyo dia mga taga-Buwak, no? Inaot nga okay rang inyong pagkapistahan dia, mga Siron family, mga Rigasa, mga Kiliste, mga Aliban family, mga Perinal, mga Biyong family, Iway, mga Tinsay,
Tinyo, Sapin, mga apelyiduha da sa buwak gamay, no? Among mga silingan, musta naman dahil si Yaya Waning Obra o si Edi Obra o yung asawa, limot ko sa nga si mong asawa ayong mga taga Inupakan dayo, musta mga Inupakan, sigir man nagpaminaw sila ni Tony Codera Didasi, no? Engineer Glicerio Mirambal, si Mayor Doktora Asusina Mirambil, Ruila Codera Madraso, Uloy Roble, Evangelista, mga Bisnar family diya sa Inupakan, lanog kay tada sa Inupakan. Thank you very much. Akong classmate diya si Abimael Bertudaso, okay, Glicerio Galolo diya sa Cagayan de Oro City, musta naman ka? Porfirio Lim, si Manong Adong Kabiara diya, o si Peter Paghasian diya sa Sikihor, maayong pagpaminaw nyo diya sa Sikihor. Kining uban, unya na lang po di kay mahurot ang akong oras, mga taga Batol Leyte, no? Manadini Ilarcusa 5, Evelyn Daves, Rowena Mulaan, Ryan Limbasan, o si Ninin Luyam, o si Karen May de la Piña Corporal diya sa San Fernando, Cebu. Mayong papaminaw. Okay, going back to our sender, si Maris, 26 years old. Matod kini kay on and off ko, no? On and off ang iyang hilanat. Unya magnam lang iyang tiil. Ito nabati gina sa drama. Unya makaparalyze ba ko nun eh. Ingabot sa punto nga hasta ang iyang gusok musakit na sad. Ang og tuong bahin siya, ang dugan musakit na sad. Malipong siya, kasukaon, di nakatulog, gisod nag ginhawa. Kung sa mo ko ni mga pagkaon nga likayan, mao kuno ni mga pangutana ni Maris, no? Nautunta nga okay na ka. Kung lagi ko mo Maris, you will have to submit yourself for laboratory workup diya sa Bukidnon, no? Kadaghan ko ka nagbukidnon, malay-balay sa Valencia, naka-travel nga ko sa Buda from Davao to Cagayan de Oro. Nindot kayo yung lugar niya, daghang mga green leafy vegetables, no? Naadiha ang Del Monte pineapple, kuan, no? Daghang kayo mga utanon diya nga makuha nimo nga mga vitamins unta kung kaon ka na no? Nagka-fever ka nga mong paghimuon na sa ospital, kuan kag blood sample. Yang gikan sa resulta sa blood chemistry, makita dag naabay mga WBC kanang WBC, white blood cell count, kung kuan na siya, kung taas na siya, meaning naka-infection, may makitang kago, urinalysis, kung naay bakterya na makita, naka-infection. So, muna yung mag-on and off fever, kaya naamang ka-infection, either viral, bacterial, rheumatoid arthritis, or inflammation ba ron sa mga joints nimo, mauna ang mga may mong metabo. Pero, unsa ba atong normal body temperature, basig maingon ka, naka-fever ka, wala kay fever, imo rin pagtuo. So, atong normal body temperature, akong balikon sa makadagan, 36.5 to 37.5 degrees Celsius. Barato naman ang thermometer na mga ibaligya sa butika o sa mga medical supplies. Ayaw kada household na thermometer para makuha na to nga naaba kay hilala to aba. Okay, kuan-kuan lang sa atong kamot pa, lantan lagi ka, init ka. Basi ang imong kamot may init, ang imong ikaw wala na yung temperature, no? So, dili po na to ma-roll out ani Maris kung simbako lang ana kay dinggi, no? Mabagay common karon sa atong mga palibot na nang dinggi, no? Gani dinggi, hemorrhagic fever o ba na magdugo, no? Magdugo man ang masakit og dinggi is because muluwer ang platelet count. Kung muluwer atong platelet count, posible ta mag-hemorrhage. So mao na akong ika-speak out. Unsa may normal platelet count, no? Dr. Jojo Santiago, suito kay ani na naman siya laboratory da sugod sa Leyte. Normal platelet count is 150,000 to 450,000 per microliter of blood. Kung ubos niya ani, posible kang magdugo, no? Kay abdominal pain, posible kang mo lagi sakit ang imong tiyan. Nga uban na ni gani, kung na-infection yun, mag-liver enlargement, mag-bleeding, matong ingon ako. Suka-suka, kung manay mga timailan, no? Dili may mutang,
Higuaos ba? Di may mutang, di makatong. So, these are mga factors. So, ako malikon, ang pinaka-practical nga mo na to aning imong problema, Maris, nga unan o imong fever, is to go to the nearest hospital diya sa Bukidnon para makuhaan kag blood sample nga ma-laboratory workup. Ma-examine sa laboratory. Depende unsa resulta, unsa mang klase nga kagaw ang nadiya, virus ba o bacterial ba o bakog na ba kay dengue. So mahatagan sa sakto nga pagtagad, no? Kung labad gyud kayo mga ulo, you may take ibuprofen or paracetamol, temporary nga makarelieve sa imong labad sa o, or may pinamic acid, acetaminophen, o na mga tambal nga silicoxib, kanang mga tambal nga madinali, no? Naproxen, pwede na po. Avoid alcoholic or kanang mga caffeinated drinks. So sa may mga caffeinated drinks, na mga tea, cha, mga coke, mga cola drinks, no? You may increase water intake, okay? Kung labad imong ulo, pwede nimo i-sponge, imong trapuhan, ha? Trapuhan nimo ang parte, ang skin nga diha dapita, magkuan ka, mag-sponge pa, expose. Magkuan ba ka, trapo ba? Okay? So, hinaot, nakasabot ka sa kung speaker ni mo, Maris, diya sa Bukidnon. Kumusta naman itong mga pinya diya? Nag-anak ko ng Camp Philip. Nag-tournament sila o golf. Wa ko ma-appeal kay di ko kaigo pas bula atong panahon na. Wala gina magkana matong edad, magkagamay ko ng bula. Ato sa teenager pa ko, akong duwaon basketball man. Pag diri na ko nga idara na, tennis na. Karon nga idara na gyud, golf na. Base na idaran pa gyud kasi balik tag Julin na ni. Alright, so maayong adlaw. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa pagpanunay ninyong pagpaminaw sa mga RMN program. All over the world, kinamatay live streaming, no? Ngadto sa mga abroad, sa New Zealand. Musta naman na diya si Pamela Obra Uano, mga anak ni pare Dr. Omar Arcio diya sa Melbourne, Australia. Nol Paguso sa Melbourne, Australia, si Dr. Ike Bungkawel. Si Flora Codal dia sa Phoenix, Arizona. Laura Biong, musta naman kalaw dia sa Amerika. Ako pagkumangkon si Yen Obra Patron dia sa Canada, ha? Musta naman mga anak. Palititaw kong ticket yan, di magkana kong Canada. Okay, so from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tataka Raman. Daghang salamat og maayong adlaw. Mga higala, ani